Dili po ta magpalabi og panaot sa Katoliko. Nganuman, aduna biya po'y mga diin implemented sa Katoliko nga usab kamo nakabenepisyo sa maaning Semana Santa. Tungod sa maong tradisyon, nakabenepisyo ba pod mo, labi na sa mga empleyado. Walay duty gikan sa Miyerkules abot og Biyernes. Nya sweldo ra biya na. Nya kinsa man ang implementasyon Katoliko sa Immaculate Conception, wala may duty, nakabenepisyo pod mo. Mga isura doon ako i-share ninyo. Adunay usa ka tindahan nga ako ang napalitan dito sa Manhuyod nga usa ka tindira o tag-iya sa maong tindahan naminaw og naglantaw siya sa usa ka humili sa usa ka ministro sa INC. Diin ako usab nakapati og nakasaksi sa akong nabati ang maong preaching sa ministro nga puro panaot yun sa Katoliko nga ako ang nabati. Common nilang i-atake ang maong gitawag og kumpisala ng bayan tungod kay before gun magsugod ang Holy Week or naa sa sulod sa season sa Kwaresma, aduna manggoy kumpisala ng bayan ang siogda sa simbahang Katoliko. So dihan ako nadungog nga dili maayo ang humili nga mabati sa kabataan nga puro panaot. Ang sabtan sa mga kabataan niya na is dili siya maayo nga sundon sa maong kabataan. Muna nga ako ang komento sa akong mga kaigsuonan nga mga Iglesia ni Cristo o INC. Dili po ta magpalabi og panaot sa Katoliko. Nganuman, aduna biya po'y mga kalihukan pod nga diin implemented sa Katoliko nga usab kamo nakabenepisyo sa maaning Semana Santa. Tungod sa maong tradisyon, nakabenepisyo ba pod mo, labi na sa mga empleyado. Walay duty gikan sa Miyerkules abot og Biyernes. Nya sweldo ra biya na. Nya kinsa man ang implementasyon Katoliko sa Immaculate Conception, wala may duty, nakabenepisyo pod mo. Christmas Day, December, o duha ka semana ang bakasyon, nakabenepisyo pod mo. Sweldo ra, naapay 13 month, naapay bonus, Christmas bonus, nakabenepisyo pod mo. Siguro trabaho man gid sa mga protestante nga mo protesta na mudaot kay kung sundon ra gid ninyo pamation ra gid ninyo ang simbahang Katoliko, kung dili ra gid ninyo sampungan ang iyong dalunggan, dinha ninyo makita kung unsa di ay ang tinuod o lintunganay sa Biblia. Kay alang-alang man siguro kung ang nag-compile sa kinatibuk-an sa Biblia mao na hinuod dili kasabot, di gina mahitabo nang akong kuan rapod nga ato ra pong i-minimize o paminawon ang authority sa pagtudlo simbahan Katoliko. Wala lain kinsa maron gitaga authority ang simbahan Katoliko. Mabitaw nga kung adunay mo tukod og simbahan, kinahanglan nga iparehistro sa SIC tungod kay mahimo man siyang illegal kung dili iparehistro kay nga ana may simbahan daan. Thank you.